God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We would like to thank our prayer partners for today, Mrs. Mercy Evangelista and family. Spirit FM, Spirit FM. Mga ka-spirit, kining santos nga misa nga inyong masaksihan karong tungura napahigayon na sa dili pa lamang dugay karong adlawa. Daghang salamat. Maayong adlaw mga ka-spirit, kini si Tere Lelis ug anya kita karon sa JKK Our Lady of Peñafrancia dinhi sa Deca Homes Esperanto Tigito, Davao City. Dakong kalipay nato mga ka-spirit because we are witnessing the 13th Patron Fiesta painungod sa ato inahan na si Birhen Maria. And of course, mga ka-spirit, dako kalipay pod nato na ato masaksihan ang ilang kapistahan na magsugod ang Santos nga Misa. Alas 10 ang takta karong buntaga, and this will be presided by the Parochial Vicar, Reverend Father Oliver Toto Ganas, DCD, Parochial Vicar sa San Alfonso Maria del Gore Parish. Mga ka-spirit, it is an honor for us to celebrate the feast of Our Lady Peñafrancia na nagsugod kinigikan sa Paris ug niabot ang panahon mga kaspirita ang kaning debosyon sa atong Our Lady Peñafrancia ni abot dinha sa Naga City, and this has been devoted by the Filipinos for more than 300 years already. Mga kaspirit dinhi sa Deca Homes Esperanza ani adini ang imahe sa Our Lady Peñafrancia kung asa nato ginasulo ilang kapistahan karong buntaga. And of course sa lahat ng ating mga listeners now sa DXGN 89.9 Spirit FM, we are inviting you to watch the Fiesta Mass celebration of JKK Peñafrancia dinhi sa Deca Homes Esperanto Tigito, Davao City. And of course, mga kaspirit, ato makita sa atong likod ang nindot kaayo na imahe ni Birhen Peñafrancia surrounded by the beautiful flowers, yellow and white. And of course, kung ato makita mga kaspirit, the dress and the beautiful dress of Our Lady of Peñafrancia is golden yellow. Golden yellow, mga ka-spirit, it represents ang iyang pagka-rayna, rayna sa langit o rayna pod sa kalibutan. And of course, this is a beautiful manifestation, mga ka-spirit, na si Birhen Maria. Siya gayud ang tinuod nga rayna, ang inahan sa tanan. Ug busa, mga ka-spirit, sa lahat po ng ating mga listeners ngayon, sa lahat po ng mga devotees ng ating Our Lady of Peñafrancia,
Padayon ta sa pagampo, padayon ta sa pagdevote, padayon ta sa pagkabig na ang tinuod na gugma ni Birhen Maria mao gayud ang atong giya sa atong kinabuhi. Ug sa lahat ng ating mga listeners and viewers ng DXG 89.9 Spirit FM, magpabiling kita na mutanaw sa kasaulugan sa Santos nga misa karong buntaga dinhi sa ika-13 nga kapistahan sa ato inahan na si Birhen Peña Francia. Mga ka-spirit, kini si Tere Lelis o gunya mobalik kita alang sa itong pagpadayon sa ato ang Fiesta Mass coverage sa atong 13th Patron Fiesta sa ato inahan na si Birhen Peña Francia. Kini si Tere Lelis, I Herald. Maayong buntag og happy fiesta kanatong tanan. Karong adlawa atong gisaulog ang ika-13 nga patronal fiesta sa atong Birhen sa Peña Francia. Kini uban sa tema nga Birhen sa Peña Francia, kauban sa panaw nga madasigon, modelo sa pag-alagad nga matinud-anon ug mapadayonon. Nga pinaagi ni ining kapistahan sa atong inang Maria, magpabilin kitang ligon sa atong pagtuo, puno sa gugma ug matinud-anon. Kita ginaawhag na atong ihalad ang atong kasing-kasing, katilingban, pamilya ug atong nasod dinha sa giya sa atong mahal nga Birhen. Ang atong mass presider karong buntaga, ang atong parochial vicar sa San Alfonso Maria de Ligure Parish nga si Reverend Father Oliver Ganas, DCD. Palihog sa pagtindog ug atong awiton ang pasiunang awit.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon atong andamon ang atong tagsa-tagsa kaugalingon nga masinati ug mabati ang buhing Dios sulod ining santos nga misa. Pinaagi sa mapaubsanong pag-angkon ug pagdawat nga kitang tanan mga makasasala ug nanginahanglan kita sa kaluoy ug pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako o yamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala ug akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mamahiyaong handumanan sa labing mahal nga Berhen Maria. Nagampo kami, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo, mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atubangan sa Dios nga mo'y naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya, ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
palihog manindog ug atong paminawon ang mga pulong sa Ginoo diha sa ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang pagsangyaw sa balaan nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babaye nga mituwaw taliwala sa pundok sa mga tawo ug miingon kaniya, bulahan ang babaye nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, atoa karong gisaulog ang isa sa mga daghang kapistahan nga gipahinungod sa atong mahal nga Birhen Maria. Karong adlawa, haom og angayan lamang kitang magpasalamat sa Dios tungod kay gihatagan kita og usa ka inahan nga nagatiman og nagampo kanato, ang mahal nga Birhen sa Piña, Pransya. Mga igsuon, sa kasamtangang panahon, kung tanawon nato ang kinabuhi, daghan kaayo kita giatubang nga mga hagit o suliran. Problema sa pamilya, kakulang sa trabaho o sweldo, mga balatian sa lawas, o tungod niini, makaingon kita nga lisod na gayod ang kinabuhi sa karong panahon. Apan kitang mga deboto sa mahal nga Birhen Maria, makakaplag kitag kusog og paglaom kay kabalota nga aduna kitay inahan nga magtabang og magtudlo kanato ngadto sa iyang anak nga si Jesus nga mao ang tuburan sa grasya nga ato ang gikinahanglan aron kita makalahutay sa atong adlaw nga pagkinabuhi. Sa ako ang personal nga kasinatian, misalig gayud ako sa panabang sa inahan nga Birhen Maria. Gani, gatuo gayud ako nga kun wala pa ang akong lalom nga debosyon sa mahal nga Birhen, dili ko mapari. Mga igsuon, kung duna mo'y dagkong butang nga pangayoon sa Ginoo, pagampo mo sa mahal nga Birhen, pagampo mo sa santos nga rosaryo. Mataghigayon nga naay mga hagit o kalisod sa akong kinabuhi, murag sayon ra lamang kini kanako, dili tungod kay maayo ko, dili tungod kay mawala radayon ang tanang kasakit o problema, apan na ako'y gituuhan o gisaligan nga motabang kanako ang mahal nga Birhen Maria sa paghangyo sa iyang anak nga makabot nako ang mga grasya alang sa mataghagit sa akong kinabuhi. Mga igsuon, sa makadagang higayon, nadungog nato o nabasa nato
nga daghang mga milagro ang nabuhat pinaagi sa pagampo sa mahal nga Birhen Maria. Apan alang kanako, ang pinakadako nga milagro ni Maria mao ang pagtudlo kanato ngadto kang Hesus. Mao kini ang pinakadakong kalampusan o papel ni Maria alang kanato nga mapaila si Kristo sa katawhan. Kitang mga deboto sa mahal nga Birhen Maria, kita usab gihagit nga mamahimo kitang instrumento aron ang atong mga kaila kasilinganan mapaila nato si Kristo, mapaduol nato si Kristo. Mga igsoon, nindot pod pamation nga mamahimong successful kita sa atong kinabuhi. Sama nga malampuson kitang nakapahuman ug nakahatag og maayong kaugmaon sa atong mga anak. Pero alang kanako, ang pinakamalamposong ginikanan kadtong mga ginikanan nga nadala nila ang ilang mga anak paduol sa Ginoo. Nga nailhan nila si Kristo ug napuy-an nila ang kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa maayong buhat o maayong panigingnan. Kawang lamang ang kalibutanong kalampusan, kundili kini mamahimong hinagiban, aron kanato ang langit maablihan. Naay mga ginikanan nga nakapahuman o nakahatag o kalampusan, pero ang ilahang mga anak, dili kaayo maayo ang mga pamatasan o binuhatan. Mga igsuon, sa pista sa atong inahan Birhen Maria, ato ang isalig ang atong pamilya, trabaho o kinabuhi sa pagampo sa mahal nga Birhen Maria. Maningkamot kita nga mapadayon ang atong debosyon sa mahal nga inahan, dili lang pinaagi sa piyesta o sa prosesyon, apan pinaagi sa law-adlaw nga pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang tinuod nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria mao ang pagpakita sa buhat ni Maria bisan sa atong kakulangan o kahuyang. Makita unta ang mga hiyas ni Maria sa atong ginagmayng binuhatan nga makahatag gayud og kalipay sa atong mga kaigsuonan. This is our call and this is our challenge. May God bless us all. Gihanyo ang mga bunyaganan, mga ginikanan sa pag-anhi diri sa atubangan. Mga ginikanan, unsay inyong pangayoon sa simbahan alang nining inyong mga anak. Sa inyong paghanyo nga bunyagan ang inyong mga anak, gidawat ninyo ang katungdanan sa pagtudlo ug pag-aga kanila aron magbansay sila sa ilang gituhuan. Katungdanan ninyo ang pag-atiman kanila aron magmatinumanon sila sa mga balaod sa Dios
Sumala sa gitudlo kanato ni Kristo pinagi sa pagigugma sa Dios ug sa pagigugma sa atong isig katawo. Nasabtan ba kini ninyo pag-ayo? Mga ninong ug ninang, andam ba kamo sa pagtabang niining mga ginikanan diha sa pagtuman nila silang katungdanan sa pagka-Kristyanos nga inahan ug amahan? Mga bata, sa dakong kahinangop, gidawat kamo sa Kristyanos nga katilingban. Sa ngalan sa maong katilingban, ilon ko kamo nga kang Kristo atong manunubos, pinaagi sa timaan sa iyang cross. Purusan ko karon ang inyong mga agtang, ug sundon usab kini sa inyong mga ginikanan ug mga ninong ug ninang. Mga ginikanan o mga ninong o ninang, aniya kamo dinhi kay pabunyagan ninyo kining mga bata. Pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, dawato ni nagikan sa Dios nga mawang gugma ang gasa sa bagong kinabuhi. Sa inyong bahin, amumaha sila sa kanunay, aron bansayon nila diha sa ilang kinabuhi ang ilang gituhuan. Tanawan ninyo nga kinabuhing Dios nun gagihatag kanila sa Dios, maampingan unta layo sa sala, aron sa kanunay magkaanam kinikaligon diha sa ilang mga kasing-kasing. Kung ang inyong pagtuo nag-andam na kaninyo sa pagdawat ining katungdanan, baguhon ninyo karon ang mga panumpa sa inyong kaugalingong bunyag. Isalikway ninyo ang sala, ipadayag ang inyong pagtuo kang Hesukristo. Mao kining pagtuo sa simbahan, diha sa mong pagtuo, bunyagan kining mga bata karon. Isalikway ba ninyo si Satanas ug ang tanan niyang mga buhat ug ang tanan niyang mga haylo? Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria nga Berhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon? Mao kini ang atong pagtuo, mao kini ang pagtuo sa simbahan. Mapasargabuhon kita sa pagpadayag niini diha kang Kristo nga atong Ginoo. Amen. Mga ginikanan, ninong ug ninang, buot ba ninyo nga kining inyong mga anak bunyagan diha sa pagtuo sa simbahan nga gipadayag natong tanan?
Ang Dios Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nagluwas kaninyo sa sala, naghatag kaninyo bagong pagkatawo pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Ug nagdawat kaninyo tipon siyang santos nga katawhan. Siya karon magadihog kaninyo sa Krismas sa kaluwasan. Maingon nga si Kristo gidihugan nga pari, propeta ug hari. Mao manusab magpuyo unta kamo sa kanunay, ingog mga bahin siyang lawas nga nagaambit sa kinabuhing dayon. Ninong ug ninang palihog kog sulob sa maputi nga sapot. Mga bata, bago na kamong mga binuhat ug nagsulob na kamo kang Kristo, nining maputing sapot tanawa ang tataw nga timaan sa inyong Kristohanong kadungganan, uban sa panabang sa inyong banay ug kahigalaan, pinagi sa ilang mga pulong o paningingnan, dada ka ng dunguga nga walay buling ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Amen. Dawata ang kahayag ni Kristo. Mga ama, palihog og saka sa kandila. Mga ginikanan og mga ninong og ninang, kining kahayag itugyan kaninyo aron mampingan nga magsiga kanunay. Kining inyong mga anak kahihayagan na ni Kristo. Kinahanglan maglakaw sila kanunay nga mga anak sa kahayag. Padilabon unta nila kanunay ang siga sa pagtuo diha sa ilang mga kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta sila kaniya uban sa tanang mga santos sa gingarian sa langit. Amen. Mga igsuon, sa dakong kahinangop atong sugaton sa masipang pagpak ang mga bagong miyembro sa atong katilingbangang Kristohanong Katoliko. Gihanyo ang tanan sa pagtindog. Magampo kita sa Dios nga nagsabod sa binhi sa iyang pulong ngadto sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan muli pang sama sa dakong punuan nga mabungahon kansang landong abli sa tanang nanginahanglan. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Nga sama sa binhi nga nahulog sa tabunok nga yutang, ang buhi sa katawhan may dangat unta sa tinuod nga kalambuan. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Nga ang kalambuan sa gamay Kristohanong katilingban makagamot unta diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Nga kitang tanan isip usa ka katilingban sa GKK Berhen sa Peña, Francia, kita magpadayon sa pagsunod sa atong Ginoo, puno sa gugma, pagtuo o pagpangalagad sa uban. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Alang sa mga namatay o sa mga kaigsuunan nga naiuna na kanato, ilabi na ang mga kalag nga gihalad ni ining santos nga misa nga may uban na unta sila sa langitnong bangkete sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo dungga kami.
Langit nung Amahan, tabangi kami sa pagtikad sa mong kasing-kasing, aron magbumungahon dinhi kanamo ang imong pulong, si Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ug atong andamon ang atong mga halad. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan.
Dawaton hangga sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdayig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi nining pagbinayluay sa mga halad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdayeg kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Berhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalo nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos garikaaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpaan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa mga katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang malaumon kami nagapaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atuang panag-inigsuunay. Peace be with you. Happy Fiesta. Peace be with you. Mga igsuon, mao kini si Hesukristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay mga lawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
palihog manindog. Magampo kita. Ginoo, humana namo makalawat ang langit ng sakramento. Mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagpasidungog sa handumanan sa mahal nga Berhen Maria. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa atong second collection. Kini alang sa pagpadayon sa mga proyekto sa atong simbahan. Sa makausapa, maayong buntag ug happy fiesta kanatong tanan. Happy fiesta. Atong pasalamatan ang atong makagahom nga Dios ug sa atong mahal nga Berhen sa Peña Francia sa malampuson nga pagsaulog sa atong kapistahan. Ug ato usab na pasalamatan ang atong mass presider, ang atong parochial vicar sa San Alfonso Maria de Ligure Parish, Reverend Father Oliver Ganas, DCD. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga altar servers, lectors, psalmist, choir, socom, Eucharistic lay ministers, gift bearers, atong projector in charge. O kanatong tanan nga nagsaulog karon, daghang salamat. O among dakong pasalamat sa tanang mga nag-sponsors o nagtabang alang sa kalampusan sa atong ika-13 nga patronal fiesta sa atong Berhen sa Peña Francia. Daghang salamat. Og usab, pasalamat gikan sa ato ang partner DXGN's Spirit FM sa mga nag-sponsor, Romeo Talaid, Jairus Bagyo, Glyza, Attorney Ryan, Christopher Lelis, Marivic Talisik, Lynn and June Ilugon, Abigail, OLP, LCCP, Teresa Lelis, John Lelis, Julia and Patricia. Ug karon atong paghalaran sa mga matahom nga bulak ang atong mahal na inahan Berhen sa Peña Francia. Palihog manindog ang mga maghalad. Sa tunga maglinya.
Palihog manindog ang tanan. Nagpuyo ka sa Peña Francia, ikaw ang paglaong babaeng bulahan, may makatupong. Maria, puno ka sa grasya, nagpuyo ka sa Peña Francia, ikaw ang paglaong babaeng bulahan, may makatupong. Malingkod sa makadiyot. Atong pasalamatan ang tanang miabag o mitabang sa santos nga misa, ang tanan-tanan nga naadinhi karon in one way or another have contributed for adding the color and meaning of our celebration. Nahimo kining magwalampuson gumikan sa atong paginalabangay. Daghan kayong salamat. Isahon na lang natong pakpak. Daghan kayong salamat sa mga pangulo, sa mga GSL nga naningkamot, nagpasiugda alang sa pagselebrar sa atong kapistahan. Lastly, mangayo ko og pasaylo sa wala nakakalawat kay nahuddan og secret host nga consecrated. Ako ni siyang sala kay wala man ako na check ang tabernacle. Pasaylo ako nga nakasimba mo sa kapistahan sa atong patron nga wala nakakalawat. Pasaylo ako, sorry. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, manlakaw kita dala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
Tere Lelis ug anya kita karon sa JKK Our Lady of Peña Francia, Deca Homes, Esperanza Tigito Davao City ug kauban nako karon ang parish SOCOM member nga si Jom Narciso. Maayong buntag, Jom. Mayong buntag Ate Tere, mayong buntag sa mga naminaw kanato karon sa atong live streaming via DXJ 89.9 Spirit FM ug sa atong radyo. Mayong buntag kaninyong tanan. Yes, maayong buntag sa lahat po ng ating mga listeners and viewers ng DXGN 89.9 Spirit FM. Maayong buntag and of course, Happy Fiesta Birhen sa Peña Francia. And of course, Jom, sa itong pagpadayon karong buntaga, atong mahinabi ang Pangulo sa Katilingban sa JKK Our Lady of Peña Francia under San Alfonso Maria del Gore Parish. Atong mahinabi ang ilang Pangulo sa Katilingban, Mr. Christopher Lelis. Maayong buntag, sir. Mayong buntag sa tanan ug Happy Fiesta to Our Lady Peña Francia, no, ang patron dinhi sa Deca. Yes, Jom. Yes, ikaw man ang PSK karon kuya, no? So can you tell us about your devotion, no? A little bit of your devotion sa tuang patrona nga ang atong ina, mahal na Peña Francia. Describing my devotion, I think I just find it very natural, no? Kasi we are called, no, to service ug mismo ang atong Our Lady Peña Francia diha sa mong pagpuyo dinhi nakahatag og inganyo dira og invitation nga magpadayon diha sa pagserbisyo. Kay sa una pa man, no, kauban sa kuang misis o kung pamilya, kami nagalagad na sa amo ang chapel dito sa St. Joseph. Karon na nabalhin mi diri, so nakita namo nga naidako kay chapel diri ug kami, no, kabalo ko ang si Mama Mer mismo, no, nagatawag ka namo nga kami mo padayon diha sa kalihukan ug diha sa paghatag og gahing panahon sa amo ang talento o diha sa pagserbisyo ug aron kami mahimong instrumento nga makaagak sa tanang mga katawhan diri nga magpaduol diha sa Ginoong Hesus pinaagi diha kay atong Mama Mary. Yes, indeed, Kuya Tope, no, nga dira jud ta mas mapahiduol pinaagi sa to ang mahal nga inan nga Birhen Maria, no, mapaduol ta ug maayo diha sa tuang Ginoong Hesukristo. Napay dungag nga pangutana, Kuya Tope, no. Unsa ang mga activities, no, nga inyong giandam alang ining pagsaulog sa inyong kapiyastahan diri sa JKK Our Lady of Peña Francia? Okay, so unang-una, of course, no, we do the planning, no. So 3 months ago, so we have already convened, no, para pag-istoryahan na mo mga plano na mo sa mo ang fiesta. Ang pinakauna na mong istoryahan gyud ang tema, no. We have convened and share our thoughts and unsa ang atong mga pinakamaayo nga tema nga mahaom diha sa among kahimtang karong diri sa Deca ug align pod, no, sa hiyas ni Mama Mary. So makita niyo din ha, no, na amo ang namugna. We believe, no, in the inspiration of the Holy Spirit. Nakagama kami og kaning tema nga Birhen sa Peña Francia kauban sa pano nga madasigon modelo sa pag-alagad nga matinud-anon ug mapadayunon. So diha sama sa among pagplano, so kami nami mga novena, no, nagsugod kini katong September 11 hangtod sa September 19 diha gipahigayon gahapon ang atong Grand Marian Procession, Rosary Procession. Unya karon, no, taknaa nagpahigayon po kita og appeal sa mong preparation ang pag-invite sa mga tao nga mo appeal, no, ay niining mga kalihukan from the 1st to the 9th novena. Even we're inviting those na gusto magpabaptism. Makita nyo ganina sa piyesta na atay baptism. At the same time, we also have our house blessing nga schedule gahapon, no. So mao ko to, no, a part of also of the activities that we have, no, ang OLP Youth po nagpahigayon og fun run nga gihimo last September 13. So, mao ko to, Brad Jom. So, mo kaning run with the you ba to, Kuya Tope, no? Yes po, run with the you. We need run with colors. Yes, and then I can see man pod, no, Kuya Tope, sa inyong pagpangandam. Kining yung gibuhat nga pagpangandam is a success. No, congrats sa inyo, ha. And then, napakoy mga ubay-ubay nga pangutana diri gipangandaman gud namo ni Kuya Tope ba? Dagan-dagan na. Ang nag-andam gud ani kaning imong tapad na sa si Ate Tetet. So, ang isa ka question nun sa man ang isip po sa ka-GSL, sa unsang paagi pa nimo mapadayag ug mapalalom ang pagdebosyon sa inyong patron nga si Birhen Peña Francia? So isip isa ka GSL or ingon man isip ka katoliko, no, na pagtuong katoliko, no. So kita para mapadayag ang atong debosyon diha sa atong Mama Mary, especially to Our Lady Peña. Isa ka title kana, no, sa atong Birhen Maria nga na kita didto sa gitawag na tong Peña Francia, no, rock, no, or mountain. So there is a Peña Francia, no, the mountain of France, nga diin nakita ang imahe ni Mama Mary didto. So sa atong pagpaduol sa mission, sa giingon pa ni sa homily ni Father, number 1 talaga is prayer, no. We should have prayer in life, no. So diha sa prayer, diha nato makita ang atong personal relationship with God.
if you say that you have God in life, basically you must have also prayer in life. Because diha makita manifestation sa imong paghatag o pagampo, diha ka naka-communicate o naka-personal connection. Ikaduha, of course, ang pagtambong sa misa. Diin kita makadungog no sa mga pulong sa atong Ginoo o most importantly nga kita makadawat sa lawas ug dugo ni Kristo nga may makahatag og kinabuhi sa atong espiritu no og labi na no makapaayo maka-cleanse. Og unta, yun, that is why ang ikatulo is of course no ang pinakaimportante nga ikaw mismo mutuman og magbuhat sa maayo no alang sa kaayuhan sa tanan ug kini nga gibuhat ni Mama Mary na isip modelo nga kita po giawhag nga mutuman og mapaubsanon nga mubuhat no sa mga sugo og sa mga gipabuhat sa atong Ginoong Dios. Yes, tama ka na nung dili na jud tataman sa ato ang pagdebosyon dira sa Birhen Maria. Mutambong punta sa mga santos nga misa no nga may isa sa vital sa ato ang pagtuong Katoliko. Last na lang jud Kuya Tope no. Unsa man ang imong mensahe sa tanan nga naminaw kanato karon no nagtan-aw sa DXG 99.9 Spirit FM sa pagsulog sa kapistahan sa inyong patron. So unang-una balik ko nako no happy fiesta no to our patron Our Lady of Peña Francia. So sa mga nakakaroon no diha sa online no viewers, so gidapit ka man no, please come and join and watch no the live stream of DXGN no as we celebrate the Fiesta Mass of Our Lady Peña Francia. Unya kining activity no isa kani kadako nga expression kung din kita naga-honor sa atong Mama Mary nga nahimong dakong kalabutan diha sa atong plano nga ang plano sa kalosan sa Ginoo nga nahitabo tungod diha sa pag-say yes ni Mama Mary. Ug isip diha kita ginaawhag na sa pag-attend aning Holy Mass nga kita pod nga mo dangop pod diha kay Mama Mary nga kita mapareha kaniya nga kita mapaubsanon ug magmatuman diha sa pagtawag no sa Ginoo nga kita mga lagad ug magkatanto. Thank you so much Kuya Tope sa Ate Tetet basin napakay gusto idungag Ate Tetet. Daghang salamat Brother Tope Lelis ang pangulo sa Katilingban dinhi sa JKK Our Lady of Peña Francia under sa Alfonso Parish na under po sa San Pedro Vicary. Daghang salamat Brother Tope and happy fiesta. Happy fiesta. Daghang Thank salamat. you so much. Yes. Yes, John, daghang salamat and of course nindot kaayo kay ang ilang kapistahan natuhop good sa ilang tema, Birhen sa Peña Francia kauban sa panaw nga madasigon, modelo sa pag-alagad nga matinud-anon o mapadayunon. John, before ta mag-bye-bye, no, isip po sa kabatanon sa San Alfonso Maria de Ligori Parish, isip po sa SOCOM, isip po sa kasalmista, isip po sa choir member, and of course, isip po sa PYA, unsa ang imuhang pag-ampo kay Mama Mary alang sa tanan, and of course, knowing ang ato ang current situation sa ato ang nasod. Daghan kayo mong nasulti, daghan na ako katungdanan sa simbahan tinod. Salamat kayo sa pag-remind. So, ako lang bahay no isip po sa kabatanon no isip nga usa ka nag-aalagad sa simbahan no nga ginaampon nako ang kahapsay gyud ug kalinaw sa tuang nasod no isip po sa kabatanon nga mauy mo sabi tawag gani mo mumana no sa tuang sa tuang nasod. And hinaot nga daghan pa ang mga batanon nga mo serbisyo mo lagad sa simbahan dili lang sa simbahan natin no but also sa tuang community nga kung asa sila nabilong. And hinaot daghan pa pud ang magdebosyon sa tuong mahal nga Birhen Maria ang ina ng Peña Francia. Yes, Jom, and of course atong pagpadayon Jom ato pong gina-imbitar ang tanan nga namati karon sa DXG 89.9 Spirit FM, ilabi na sa itong Dalitama Region, Davao, Digos, Tagum, and Mati, at sa lahat po ng listeners natin ng DXGN na magpadayon ta sa pag-ampo sa Santos nga Rosario sa ingon pa ni Reverend Father Toto Ganas, kung naman tayo pangayoon, madako man o gamay, ato kining ihalad o ihatag sa ato inanang si Birhen Maria. Jom, sa makausap atong pasalamatan ang ato ang mga mission partners karong buntaga, dinhi sa ato ang mass coverage sa DXG 89.9 Spirit FM sa ika-13 nga kapistahan sa JKK Our Lady of Peña Francia. Atong pasalamatan sila Attorney Ryan Eric Santiago of Law Firm United, Glyza Alforque, Christopher Lelis, Lynn and Francis Ilogon, OLCCP, Our Lady of Peña Francia LCCP Ministry, Cotas, Juliana and Jamie Lelis, John Christopher, Marivic Talisik,
And of course, sa lahat po ng ating mga GKK members of our Radio Piña Francia, yapil po nato ang atong kauban na si Romeo Talaid ug si Ma'am Patricia Bolaño ug sa tanan daghang salamat. Yes, John. Sa makausap atong ginatimbaya ang tanan na mamati ta ug motanaw sa live mass coverage kaganina pwede pa to siya i-review sa ato ang Facebook page ang ika-13 ka kapistahan sa JKK Our Lady of Piña Francia. Salamat sa ato mga GSLs, JKK members of Phase 1, 2, 3 of Deca Homes Esperanza Tigito Davao City, and of course Jom sa imuha daghang salamat sa inyong koro sa Alfonso. Jom, daghang salamat, and of course sa tanan, happy fiesta. Kini si Teresa Lelis. Kini si Kuya Jomer Earl Narciso. I, Harold. Tapos na ang santos na misa, ang paghandog sa gugma ni Kristo. Amon mamabuy ang ginisa, kinunay ugugod na bago. Santo sa kami, O Ginoo, inggi sa santos na sakripisyo, aron sa among pagpahuli kanunay, kanunay himayaon. Ang lawas mo, ang lawas Kristo, lamon ang ikalawat karon, magtambaw sa among kabutung, madalikan among tapos na ang santos na misa, isang yawang God's law of love, the 10 Commandments. First commandment, I am the Lord your God. You shall have no other gods besides me. Second commandment, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Third commandment, remember to keep holy the Lord's day. Fourth commandment, honor your father and your mother. Fifth commandment, you shall not kill. Sixth commandment, you shall not commit adultery. Seventh commandment, you shall not steal. Eighth commandment, you shall not bear false witness against your neighbor. Ninth commandment, you shall not covet your neighbor's wife. 10th commandment, you shall not covet your neighbor's goods. The 10 commandments of God. Thy will be done. One God, one family, unconditional love.
Spirit FM. Spirit FM. Check your time, 1:41. Time check brought to you by McPhail Aircon Services. This is it. Matuman na yun ang akong mga pangandoy para sa akong pamilya. Tawagan ako si Papa. Hello pa. Hello? Pasakay na ko sa barko. It's official na pa. Seaman na jud ko. Mao. And I will English here anymore. Oh my gosh! Amping kanunay diha dunggoy. Magampo ka kanunay, nak. Nak, ayaw biya kalimti ang tsukulit, ha? Unsay chocolate? Makapitan pa na akong nag-house and lot. Pagka-atsyop. Pagkugi diha dunggoy. Kay, niya pa biya ni imong manghud nga si Jimboy. Mo eskwela pa ni. Aw, of course. Basta pa, sa agro gyapon pa eskwela si Jimboy. Aw, unsa ba man di ay? Kay sa agro, ang mga damgo makabot sigurado. Agro Industrial Foundation College of the Philippines offers maritime courses, BS in Maritime Transportation, BS in Maritime Engineering, TESDA courses, Food and Beverage Service NC2, Automotive Servicing NC1 and NC2, Kindergarten to Junior High School and Senior High School curriculum. Also offers Maritime Senior High School, the only DepEd Marina approved maritime high school in Davao City. Agro Industrial Foundation College of the Philippines since 1976. B1 of the Filipino seafarers worldwide. Visit their website at www.agrocollegedavao.com or call them at 082-295-2902, 285-0315, and 293-9948. If it's from RDL, quality's a certainty. Like a different kind of magic, my RDL Kojic delivers on the promise of taking awesome care of my skin. RDL Kojic, it's a different kind of magic. Kojic is the magic. Looking for custom shirts, kit bags, mugs, or even batik products? Visit Sandril Souvenir. Apparel, clothing, and souvenirs. We make designs beyond your imagination. Find us at door number 33 and number 34. Mindanao Souvenir Center, CM Recto Street, Davao City. Call or text 0927-463-5047 today. Sandril Souvenir, your home of creativity.